الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariyami sa iku agama Islam, mga bubayami sa iku agama Islam. Sama na yan na malalambo sa giyang kaiyabulan na Ramadan na tulugawi sa paman na miyuna na patagawi sa giyang kutuwa paman yan na miyawri pusa. Nagyang kaya malalambo ng mga pagariyami sa ikawagama Islam na pamakutan tano penai. Pamakutan tano penai. Madakalap kesimatanu si iku mga padetanu mga pagaritan wa mga muslima lagi dubasiram pandi kapipiuran disiran naka kabebenaran sagi yang kaiya paman na mga balas amat tatagu sagi yang kaiya bulan na Ramadan. Madagala mga tao adi isiran na penaguntaman disira na penggelebek sa mga gelebek ay pekaraniran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. May ito sa mga tawa di mana benar. Anto na ay paman na mapipikir lagi ang kaya mga tao. Basiran di kapipiuran paman na badi piur lagi ang kaya paman na mapapadalam sa ang kaya bulan na Ramadan. Badi piur lagi ang kutwa Laylatul Qadr. Sudun suwallahi miteroon. Aso Laylatul Qadr nagyang kutwa mapagamalun utaw na tumo adigyang kutwa mapagamal yang usang ibu ulan-ulan. Nainwaya di penggelebek sukada kalan si iku mga Muslim. Inutan waya di pemakuti agi yang kaiya paman na malalambo si iku bulan na Ramadan. So mga ulama na aya katruiran na apya isabu kau rasa malalambo sagi ang kaiya bulan na Ramadan na panamaring kay makang gelebek kaun sa mapya. Isabu tu kau ras. Aya mana na mag-anutu so paman na kakile sagi ang kutwa ulan. Paman na isabu kau rasa lambo na pumakutang kuno mga tawag yang kutwa paman na Ramadan. Pagargaan nila nagyang kutwa isa kaura sa makanggelebek siranun sa mapya. Naya panagyang kaya paman na kapakaya talugawi anta akadugawi ang malalambo sa gyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariyami so mga tao ay kiya puseran nagyang kutwa alungan akad. Nagyang kaiman tuwa Gayman tuwa kadaundo na ika-20 ini agu 6 okay nagyang kaiya paman na kagagawi yang kaiya segeda kagagawi naginan so kagagawi ay ika-20 agu 7 naginan sudita no di pamagusay na mararanisan nagyang kutwa kapturu nagyang kutwa Laylatul Qadr. May aluitan sa mga hadith apaman na di panutul ng mga sahaba radhiyallahu anhu agyang kanan na paman na Laylatul Qadr na si ibturo sa agyang kaya ika-20 agupit na sa mga pagariyami apaman yan na dapat na matarang tatahajud ay napanambayangan tan agyang kaya mga kagagawi manamartano mga pagariya na mamakot tano kagipaman na ayad na aya ka kegeda matanong sa giyang kutwa paman na kalay arga giyang kaya Laylatul Qadr na paman na mau magiyang kutwa kapumalas wallahu subhanahu wa ta'ala
Audi ngay ni pagamalina kileng ka apaman nadang ka pagamalina mipsendi teragiang kutu apaman nadang ka kapakapagamala. Mga pagariamisi ko agama Islam ay man tuwa mapamagusay tano nagin susumpat agiang kutu apaman nakapaguda sa bulan na Ramadan. Paman na miyagang gaandunaya na kay po sa bulan na Ramadan ng mga pagariamisi ko agama Islam. Na pag-usayin tan wag yang kutua paman na pangangawi dagyang kaya bulan na Ramadan. Antunay paman na mapambagian ng mga Muslim sa giyang kaya paman na kakipo sa giyang kaya bulan na Ramadan. Antunay mapambagian tan wa mga Muslim antunay imbagay ra katan Allah subhanahu wa ta'ala. May alin sa giyang kuto ang mga hadith anna as-saimina yarjuna yawmal fitri maghfuran lahum wa inna yawmal fitri yusamma yawmal jawaiz. Mataan ko na sumanga tawa mga barapuasa na masisingan niniran anta ka pumanganiniran sa giyang kuto agaw iya kambuka maghfuran lahum agyang kutu akarila ikinan wallahu subhanahu wa ta'ala. So kung sumanga barapuasa na aya pumanganiniran o din aya masisinganiniran sa agyang kutu Eid yang kutu buka na agyang kutu akarilaan siran ako mga dusairan anta ka irila kiran wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu dusairan. O ni tanong si iku Allah mapatanong sa giyang kaiyang mga tawa prilaan wallah. Nagugyang kutu ay gawi iya buka. Yang kutu atigtan wa Idil Fitr na ayako na ipambeturu atigu mga ulama. Nagawi iyo tu kapamalas. Masya Allah. Gawi ay mananian ng bulasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga tao. Kekwairan din nagyang kutu apaman na piru masayaniran. Yang kutuwa piana benaran irang sa iku bulan na Ramadan miya muasasiran ko mga kandaw-daw miya tiyasiran sa Quran miya manganisiran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala yang kutuwa miya namboy ang siran ko mga kagagawi nasagi ang kutuwa gawi Idil Fitr na paman na imbagay kiran Allah subhanahu wa ta'ala yang kutuwa balas paman na kaya promasiran na kiyang galabakiran sa iku bulan na Ramadan. Yakatu tayan si iku Muad radhiyallahu anhu marfu'an man sama Ramadan wa salla as-salawat al-khams wa hajja al-bayta kana haqqan 'ala Allah ay yaghfira lahu. Ay mana ini nasa tao at tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamuasaan yan subulan na Ramadan. Nagupanambayangan yan nagyang kutu alima awakato. Nagugyang kutu paman na mag-hajj ganian numay kagyang kutu ataw na paman nagyang kutu prilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. O di nagyang kutu paman na kabenar yan sa iku Allah gyang kutu akarilain yan nun prila kailangan na paman na sabab sa gyang kutu kaya pangungunutan yan paman na miya muwasa miya nambayang miyag hajj apaman na mga rukunan na nuwagamatan wa Islam mga pagariami inuman kailangan nagyang kutuwa di ka pamuwasaw tao nagyang kutuwa di pendiman ang bayang paman na din yan di ka sumbayangan nagyang kutuwa lima wakatuwa asam bayang nawad na paman na adem penakapakaganyan na kailangan na makalalakaw sa kanya na makanay kami akalala ibala sa mga pagariya kagyang kutu paman na prilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kutu mga dusan yan. Ay madakala sa irakatan wa mga Muslim paman na adin na ketuon rakatan wa di mamuasa na di penepsembuyang. Apaman na aya buah panana benarannya nagyang kutu puasan yan.
na di sirang pendimangin isa kung mga ulama wan tunay paman na antunay kuswagi ang kutua puasay na di sira na sembayang mga pagariya. So kukumananan na paman na miyatirurakanod ng mga ulama iyo. Na din yun na yaman na niya na pengingisan sa ikong mga pada mga ulama iyo. Paman na uba pa nakalabudi agi ang kutua paman na uba pa nakabubay agi ang kutua kukuman niya. Di agi mga pagariya. Ayad na mapian agi ang kutua kapangunutan tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayad na mapia mga pagariya nagi ang kutua kapruma sa itanu sagi ang kaiya agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Gay saba papaman yan na kinibayan rentano ku dunia. Gay saba pakiad na rakatan wallah penggelebakan tanu agi ang kaiya agama niyan. Na kailangan na maruma sa itanu ron. Kaya mambu apaman na bala saya nagi ang kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Peter Az-Zuhri atigiyan na amay ka mau maagi ang kutu buka. Paman na makabukas sa mga tao. Wa kharajan nasu ila salah. Na sa mga tao na paman na gumanat siran sagi ang kutu akia sembay ang iran. Anta aka paman na bela-bela siran sagi ang kutu akia pakapasadiran sembayang. Ittala Allahu alaihim naswallahu subhanahu wa ta'ala na bantayan yang siran. Ilain siran wallahu subhanahu wa ta'ala sagiang kutua paman na kaya pakapasadiran sembayang naturungkun wallahu subhanahu wa ta'ala ya ibadi hayat tigil na mga uri penakan li sumtum namia muasakan wa tigil na pararakan wali kumtum namia nambuyang kanu pensi iku mga kagawin na pararakan na tigu wallahu subhanahu wa ta'ala anto naman bu ibalas natigu Allah irji'u maghfuran lakum nang baling kanu din si iku mga walay niyo karin nila anakan sa kanu tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Masya Allah. Pia kapia mga pagariya asagi ang kutua bukan na paman na kekuwaw mga mukmin. Kekuwaw mga muslim mamiruma sa yagi ang kutua paman na balasira nagi ang kutua rila Allah subhanahu wa ta'ala. Perilaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Naya katurup manu isa mga ulama asumwari katiga na yarji'u hadal yawmi qawmun kama waladathum ummahatuhum. Egira Eidil Fitr gaw iya buka na adna mga tao pembelingan siran sagyang kutu mga walairan alagidno aya kira na kinimbo wa taano mga inairan ada abayran dusa-dusa. Masya Allah. Adna ketu na mga tao aaya bala sagyang kutu kaya promasairan sagyang kaiya paman na bulan na Ramadan na anded ni kapakapasadiran sembayang nagyang kutu paman na beling siran si iku mga darapairan beling siran si iku mga walairan nagyang kutu akam belingiran na miyakasayan siran sa lagi dagyang kutu wata ayaw kinimbo wata ano inaiyan ada abayran dad na banian dusa ayaw mana na rinilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Napungan tanu sa iku Allah paman na rela ang tanu niyan sagi ang kaiya paman na kiya sagad rakatan wagi ang kaiya bulan na Ramadan. Yang kutub mana ki alu niyan sagi ang kutu hadis Ibn Abbas marfu'an idza kana yaumul fitr na amay ka mau maagi ang kutu agawi ya buka mau masu'idil fitr habbatil malaikatu ila al-ard na paman na tumanas sa mga malaikat sa giyang kaiya lupa. Sa mga malaikat na sumusiran sa giyang kaiya paman na lupa. Fayakifuna ala afwahi sikak. Nagyang kutua paman yan na kumadun siran sa giyang kaiya puro alupa. Sa mga malaika. Yunaduna bisautin yasma'uhu man khalaqa Allah. Na sa mga malaikat at tuna sa giyang kaiya lupa. Na mananawag siran ng mga pagaryami, mga bubayami si ikwagama Islam. Agyang kutwa ayaman na niyan, na pananawagiran, na kinagagyang kutwa lang ulang wanu kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala. Illa al-jinna wal-ins. Yang kutwa pananawagiran ng mga pagaryami si ikwagama Islam na ayabu adiyo na pakanag na sumanga jina gusto ayaman na niyan na mga manusia.
Aya buat diun pakan gena sumanga jin nagu sumanusia. Langulangu na kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala na paman na kenegira nagi ang kutua paman na pananawa nagi ang kutua mga malaikat. Yaquluna ayakuna teruniran. Ya ummata Muhammad hayat tigian ummatu Muhammad ukhruju ila rabbin karimin yu'til jazil. Yang kaya paman yan nagaw iya buka naliw kanu si iku paman na kadnani wa makalimuun. Yu'til jazila imbagay niya nagyang kutua mga balas. Wa yaghfiru dzambal azima gu iprila iya nagyang kutua yamanan yan na mga dosa amala. Masya Allah. Ay manan yan na pununugus sa mga malaikat taktigan hay mga umat Muhammad mga Muslim. Liw kanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala makalimuun. Imbagay niyan subalas sagi ang kaya gawi agu iprila iya nagyang kutua dosa amala. Faida barazu ila musallahum na amay ka makaw masiran anta akamatimu sa mga tao sa giyang kutu adar pa apsum bayang aniran giyang kutu ang buka aniran. Yaqulu Allah azza wa jalla li malaikati natrun wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga malaikatiyan ma jazaa'ul ajira idha amila amala anto natigyan ni imbelas sa giyang kutu apaman na mirumasay igira apaman na may apasad yan nagyang kutu agal labakyan ay mananian na ipagisu Allah wanto na ay mananian na imbelas iku mga Muslim apaman na minggalabak may agamal sa giyang kaya bulan na Ramadan. Fayaquluna terung kuno mga malaika ilahuna wa sayyidana an yuwafa ajrahu hayat tigyan datu ami agu ayamanan yan na kadana nami na aya paman na mapiakiran aya mapiasi ko mga tao nagyang kutua ibagay kiran nagyang kutua balas o kiyang galabakiran balas ang siran sa gyang kutua kaya promasairan na turuun wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga malaika inni ushidukum anni ja'altu thawabahum min siyamihim wa qiyamihim ridai wa maghfirati iman tuwa tigu wallahu subhanahu wa ta'ala naskanud niya imanan niya na paasaksi akan amataan abiyalo ya kanagyang kutua kambela si kukiran sagyang kutua kaya pamuasairan nagugyang kutua kaya panambayangiran agyang kutua paman nakasusuatak na tigu Allahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kutua rilakan irji'u maghfuran lakum nambeling ang kanud na tigu Allahu subhanahu wa ta'ala karinila anakan sa kanu sagyang kutua mga dusan. Masya Allah mga pagariya misi iku agama Islam. Ayam beliwin wallahu subhanahu wa ta'ala apa mamagayan yan si iku mga Muslim ami rumah sa isagi ang kaya bulan na Ramadan yang kutu aming gelaba kami agamal si iku bulan na Ramadan nagyang kutu akasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala napakipsiksian yan pensagi ang kutu mga malaikat yan aswallah narinilaan yan nagyang kutu ataw nagupaman naswallah na mi asuat kanyan sagi ang kutu ataw. Sagina ni mi alu sagi ang kutu hadis mga pagariyami. Lagi ang kutu ba adem pa na malalambo sagi ang kaya bulan na Ramadan na mamakutan waki mga pagariya. Ditan waya mananian ilang naging kaya malalambo ang mga gawi gumalalambo oras sagi ang kaya bulan na Ramadan. So mga ulama natigira na as-siyam wa sairul a'mali man wafaha fa huwa khiyar ibadillahi al-muwaffin. So ati mga ulama suka pamuasa o di na so puasa aguso pada mga amal apaman nagyang kutua pada paman na pagamalan si bulan na Ramadan na sa tawang galabakon sa tawa marumasay si bulan na Ramadan na pada sa kanyan sa gyang kutua mga pipi akaadun wallahu subhanahu wa ta'ala kagi miyang ungunutan sa kanyan kagi ayamanan yan na bialuin niya na ginawa niya na titu uripan wallahu subhanahu wa ta'ala ay manariyap tiro na uripan nagyang kutua pagunutan na kaagyang kutua paman na kiuripan raka sagyang kutua kabayaian naginan ay manan niya na sumang ulama na tira na sadin sa rumah sa ikubulan na Ramadan agugyang kutua magamal sagyang kutua mga pedaga galabak na pada sa kanyan sagyang kutua paman na mapya ang mga uripan wallahu subhanahu wa ta'ala aming gilbak sa ikubulan na Ramadan wa man taffafa fiha fawailul lil mutaffifin nasapman sa tawa binasaan yan sa Ramadan yan sa tawa ayamanan yan na din yan ipaginuntulan sa Ramadan
Adiskan niya na penggelebek sa iko na Ramadan. Sa tawa ayaman niya na pamagalin niya nagyang kutwa bulan na Ramadan. Na sumanga ulama na tira na idha kana alwailu liman taffafa mikyala dunya. Amay kagyang kutwa tigo mga ulama. Ang mga tawa paman na diran tarutupan nagyang kutwa timbangan sa dunia. Na aya balasiran nagyang kutwa apoy kunara ka Jahannam. Paman nagyuto kung sa mga tawa dairan ipaginuntulan nagyang kutwa timbangan ko dunia. Paman nagyang kutwa mga padegang diterutup sa paman na kiluan timbangan. Na aya mi aluy na paman na gyang kutwa makaumasiran sa alungan na mauri na aya kebulusan aya ketarusaniran nagyang kutwa paman na wail gyang kutwa siksa wail. Fakaifa halu man taffafa mikyala din. Na idapati watigo mga ulama sa gyang kutwa mga tao adairan taruto pa agyang kutwa timbangan wagama. Paman ayad na dairan taruto pina swagamairan na Islam. Dairan taruto pi kagi ayaman anian ada sira na pamuasa. Dairan taruto pi su agama Islam arukunan gyang kanan na puasa na rukunan wagamatan wa Islam. Dairan taruto pi kagi desira na promasay sa gyang kaya bulan na Ramadan. Na sa mga ulama natira na uwari paman na siksa na gyang kutwa mga tawa dasiran tarotop sa gyang kutwa paman na timbangan ko dunia na ayapan ni paman na ay dapati watigiran sa gyang kutwa keswa gyang kutwa mga tao ayad na dairan tarotopi na gyang kutwa timbangan wagamatan wa Islam. So mga ulama tanu rahimahumullah paman na si itanupman sa gyang kutwa kapenutulatan sa gyang kutwa mga salafus salih sa gyang kutwa paman na kaya promasairan agu paman na gyang kutwa panagunta maniran na paman na tarimaan wallah sa mga amaliran. Paman na gyang kutwa mga tao na minggelebekasiran. Paman na miru masisiran na gyang kutwa na kiyang gelebekiran na paman na guguraw kaniran si wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutwa tarimaan wallah gyang kutwa gelebekiran. Dita luman hari pakasigurado mga panggarian. Kenapa kagi minggil lebek ka, miya muasa ka, miya nambuyang ka kung mga kagagawi. Paman na miya matiya ka sa Quran na paman na baka sigurado miya tarimad na giyang kutwa galabek ka. Kailangan pa nakaguraw kan tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa paman na kaya rasaitan na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman adna mga hadithu Nabi tanwa Muhammad at tigin na rubba saimun kepakaya tigu Nabi tanwa Muhammad agiang kutwa miya muasa na ayabu amiyak wanin sa agiang kutwa kaya pamasan na agiang kutwa paman na kao ragu agiang kutwa kawaw na kepakay panagiang kutwa miya nambuyang kung mga kagagawi na ayabu paman na miyang bagian yan agiang kutwa kaya today niya. Lagi na ng mga pagaryamisi kung agama Islam. Ayamanan yan na minggil ang tanong, miru masay tanong na kailangan. Nagyang kot, ayamalaon nagyang koto, manggil ang tanong, mapamang ni tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala, tariman yan nagyang koto agal ang so mga salafus salih na aya tutulang kiran nagu aya betadiran, niyajtahiduna fi itmamil amal na mana na benar siran sa gyang kutwa kata rutup agyang kutwa galebekiran. Ayamana na penarutup siran sa galebek. Tata rutup paniran agyang kutwa galebek. Disiran ni mamuasa, disiran ni tahajud, panananggilan niran agyang kutwa marata, metia siran sa Quran. Apaman agyang kutwa paman na mapia abu tarutup agalebek na dinan di promasayan sa gyang kaya bulan na Ramadan. Kenapa sira na paman na di magalangalang sa giyang kaya Ramadan. Giyang utwa ka ba sa kukagi. Kepakayaan na mga tawa. Lagi di penuh di kapipiuran sa giyang kaya Laylatul Qadar. Ayan na usah di kapipiuran na ino tu di penambuyang. Ino tu di pemangani si iku Allah. Ino tu di paman na ino tu di paman na penggelebek sa mga galebek ang mga pipia. Aya panagunta man yan upama ko paman na paman na pagilaya so panaguntaman niya ko dunia upama ko aya penggelebekan niya na kadu dunia ina paman na promasayan niyan ugay na amay kagyang ko tuwa balas amala na ino tu di benar-benar agyang ko tuwa tao
Ino tu di pemaku tagi yang kau tua tahu. Ino tu di perumah saya lagi yang kau tua tahu. Ino tu di penggelebek sagi yang kaya mga kagagawi. Agi yang kaya kagagawi. Sagi yang kaya asrul awakhir na saya marani agi yang kau tua katurun agi yang kau tua Lailatul Qadar. Nagi yang kau tua ba tiga tanu ada na mga tawa lagi du di penakapi piuran sagi yang kaya Lailatul Qadar. Sebab sagi yang kau tua di penaguntaman. Di penggelebek sa mga gelebek ka ikaswatun wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa ikmalihi wa itqanihi. Sukun sumanga salafu salih nagyang kutua kumplito niran sumanga mga pipi agalebek iran ko bulan na Ramadan nagugyang kutua iimpida niran na tanto. Oriyan yan nagyang kutua kapakagalebek iran kaya prasa-rasa iran ng mga pagariya. Thumma yahtamimuna ba'da dhalika bikabulihi na ayap pamana pagipurtan tiyaniran. Nagyang kutua paman nakatarim agyang kutua galabekiran. Allahumma musta'an. Minggalebekad nuto. May agamala. Na ayap panawid kalian nagyang kutua katarim agyang kutua paman na amalian. Ay dapat takas agyang kutua dad na pinggalabekian. Paman na dad na ban yan miya pasal sa agyang kaya bulan na Ramadan. Yang kaya panagunta man agyang kaya mga tao na ditano prautan. Paya ka deketirano nagyang kutua kapamuasa. Paya ka deketirano nagyang kutua kapagamala. Mimbubasagaw isiran sa paman na kasumbo yang si iku Allah. Miya mangani siran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paya nang gila nira nagyang kutua lang ulang wana marata. Nadi siran pedi mamangani si iku Allah. Ya Allah tarima ang kagyang kutua amalami sa gyang kaya bulan na Ramadan. Ayay kelaka mga taway. Ayay kelakiran na isa-isa. Ayay kelakiran nagyang kutua min raddihi na babeden ditarima wallah gyang kutua kaya pagamaliran sa bulan na Ramadan. Allahu Akbar. Ayay kelakiran ababed na yamanan niya na ditarima wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutua puasairan uli nagyang kutua kaya pagamaliran sa bulan na Ramadan. Yang kutua intirwa miyang gelebekiran. Intirwa miya pagamaliran sa gyang kaya bulan na Ramadan na ayay kelakiran na babed ditarima wallahu subhanahu wa ta'ala. Ino mga digi kaya paman nakalakiran na miya tagura katano miya geda matano. Apaman na mga Muslim anta aka paman na sumiya di getanon. Agi ang kutua kaya pamuasa tano, yang kutua kaya gelebek katano sa pada mga gelebek ka amal na paman na tiarima wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa haula'i alladhina yu'tuna ma ata wa quluhum wajilah. Miyapanutulu Ali radhiyallahu an kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman minkum min al-amal. Baluyani watigu Ali radhiyallahu an wa mga ginawa niyo agyang kutua katarim agyang kutua galebekiyo nagyutoy paman na pananamaraniyo pagipurtantiyan niyo mas pananamaraniyo adigyang kutua paman na kang galebek. Way din ako ming galebek ka atigu Ali mirumasay ka sinimba ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paya na benaran na kau tu na mas panabenaring ka agyang kutua. Katarima agyang kutua paman nagalabak ka. Katarima unu Allah subhanahu wa ta'ala. Penamarang kunu tuwa tigu Ali radhiyallahu an. Ala tasma'u Allah azza wa jalla yaqul. Bani watigin da managaswa Allah subhanahu wa ta'ala din yan ditaruna. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Mataana ayabu at terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala nasusiran ito ang mga tao ang mga muttaqin mala isang gila maalakan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Yutubi terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ayabu at terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala nasusiran ito ang mga tao ang mga muttaqin. Allahu musta'an. Manuniyo kung nageda-geda o pamakugyang kaya bulan na Ramadan na miya pagtanong sa giyang kaya muttaqin. Ay muttaqin na mala isang gila. Maalakan si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Sa giyang kaya sagada giyang kaya Ramadan. Na isi ini mga bangsami, mga pagaryami, mga bubayami, ang mga ginawa niyo. Ini kalakatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Miya padala marakatan wag yang kutuwa sang gila. Di kanud na kay pumara ka mga pagaryami si kwagama Islam. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala nakatawa niya nagyang kutuwa miyang galabekiyo. Paman na minikalakatan sa Allah. Pirap-pirap man yung mga tao. Ayaman na niya nadira na matigragi ang kaya suburno. Pirap-pirap yung mga tao.
Adira na matigra giyang kaiya paman na kiyang bagayap man sa perak sa giyang kaiya paman na eleksyon. Suburno na ng mga pagari. Na sana ka bugdaaw terima wallahu subhanahu wa ta'ala sugal bakka. Sana ka bugdaa upaman na miya padega sa giyang kaiya muttaqin fitir wallah innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Aya buat terimaan wallah na giyang kutua mga tao amalu mga tao mga muttaqin. Sabu sa maalakan sa iku Allah. Sabu sa yamanan yan na malay sanggila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-pira yamanan yan na mga muharram. Mga haram paman na sumiyagad rakatano sa giyang kaya bulan na ino kaya pananggila ang tanwanan. Ino mga day paman na miya pangan tanwanan na rila sa iku Allah. Nagi ayamapi ang mga pagariya. Nagyang kutua paman na mamang ni tanong sa rila sa iku Allah. Adong panalambuon. Ayamanan yan na kumpablitan mo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso Allah na iprilaya nagyang kutua lang wantan. O no paman na miya doon sa tanong na kumpablitan mo si iku Allah. Ano man na yan na paman na minibulog kami. Ano man na yan na miyang galaba kami. Na mamang ni tanong si iku Allah. Ya Allah, rilay kaming ka. Miyang galaba kami. Agyang kaya galaba ko na rilay kaming ka. Ugay di pagarian na ya katerima Allah subhanahu wa ta'ala. Sagyang kutua paman na tiyubat ka agalaba ka amarata na uiganak ka. Amay pa man nakadi nga muli paru-paru man na gito'y nanawati ng mga ulama asom yamang ni sa taubat na amay kadan yan nakaganakiyagiang kuto agalabag yan na marata na daw to pakataubat da tarima wallahu subhanahu wa ta'ala aya nanao aya karina sa paman na tarima wallahu taubat agiyang kuto ataw na kaya ganakan yan agiyang kuto agalabag yan kaya ganakan yan agiyang kuto agalabag yan. Sa katawsi ko mga ulama sa fadala tigana li an a'lama anna Allah taqabbala minni mithqala habbatin min khardal. Paman na uwat tigino katukawa na kan mata na suwallah. Na tiyari maya nagyang kutua galbakakan sa apiabu ayakala iyan na lagi nagyang kutua indi nga tikap. Miya ito indi nga tikap. Ahabbu ilayya mina dunia na tumuna kanutwa digyan kaya dunia. Paman na miya kay itu paman na amal at tariman rakan wallah paman na katukawan na kanatigyan at tariman na tu wallah kagidita no pa na makasisigurado mga pagariya misi ko agama Islam ahabbu ilayya mina dunia na tumura kanutu at tigyan na digyan kaya dunia agugyan kaya mapapadalam ko dunia langaw naging mga pagariya matatago sa iku dunia na miya kay itu anan sa pangilelen wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya dalil lagi ko to kaya miyatro tanong kagi ayata inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mata na aya buat terimaan wallah. Agal bag nagyan ko to agal bag agyan ko to ang mga muttaqin mala isang gila si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Eno man na kailangan ng mga pagariya na makapanang gila tanod. Sumali ko Ibnu Dinar ayad na punutun tanong nagyan kaya kala kagyan kaya mga salafus salih sagyan ko to di katarima agyan ko to agal bagiran. Al-khawfu ala al-amali alla yuqbala asaddu min al-amal. Sukala katigin sa giyang kutua miyang gilbak utawa di tarimaan. Apaman na giyang kutua kawan utaw sa giyang kutua paman na ubabadin di tarima wallah giyang kutua miyang gilbak yan. Asaddu min al-amal na mas margna na natigin na di giyang kutua kang gilbak. Uway. Kagaya man na sukang gilbak na kapakaya paman na kapakaya ang gilbak ka. Magamalaka. Naya margna tigin nagyang kutua katarima wallah sa gyang kutua aman. Naman nagyang kutua paman na betadiran. Kagi katawan ira na aya buat teriman wallah na sumanga muttaqin. Na kapakaya dira na masisigura dua mga ginawairan inu miya pejiran sa gyang kutua mga muttaqin at teriman wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutua galabakiran. Nasa katanon na paman na migay tanong sa lugar. Ay importante miya gamal tanong. Ay importante miya muasa tanong. Na di tanod na katawa, di tanod na guraw kan si iku wallahi, paman yan na tarimaan wallahi ang kutu amaltan. Madagala mga tawa, dadi na makaguraw sa giyang kaya bulan na ramad. Dan yan na naguraw ka sa wallah. Dadi na yamanan yan, tuga alu yan sa giyang kutu, kapumangan yan si ikurila wallah. Kapumangan yan sa giyang kutu, tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala, giyang kutu paman na miya pagamali. Madagala mga tawa, di na pakaguraw ka. Mga pagariya, masay niya yung guraw ka tanong si iku wallah. Masa ini paman na terimaan tanu agian kutua paman na mga karibatan tanu tubat tanu si iku wallah. Na pemanganin tanu si iku wallah agian kutua rila iya nang agian kutua limu iya nang agian kutua kasus ati ay malan agian kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayakatru Abdul Aziz bin Abi Rawad atigana adraktuhum yastahiduna fil amali salih
Ria utakan na tigin nagyang kutua pamanda mga ulama, mga salafus salih. Adi silan di mana-mana marasagyang kutua galbak amapya. Di silan di managuntaman. Na amay kamang galbak ira nagyang kutua galbak amapya. Waka alaihimul ham na matagukira nagyang kutua kawan atuqubbila minhum amla ay ipakawaniran na ino teriman wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutua amaliran anta aka diterima wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay gyang kutua kabasa Qur'an aya katir wallah aya paman nabiyukan wallah katiruna innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Aya buat teriman wallah na sira na mga muttaqin. Mga tawa miya ng gila. Aya miya ng gila na piyanang gila niya nagyang kutwa ini sapar wallah sa mga haram. Miya ng gila tanu mga din sa giyang kaya bulan na Ramadan. Piyanang gila tanu nagyang kutwa mga saya ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala. Miya ng gila tanu mga pagariya. Na miya ng gila tanu na miya pagtanu sa giyang kutwa muttaqin. Upman uda tanu panang gila na kailangan din na makapamangan ni tanu sarila si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi yan din na aya betadiran. Natina kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan. Yang kaya mga tawa paman na mga lay kalak, mga lay sanggila. Nasirang kun na aya betadiran na diisiran di mamangani si iku Allah. Sa namulan na paman na iraot siran na kubulan na Ramadan. Namulan pa na dakaw mo Ramadan naguguraw kaniran din. Apaman na isampay siran sumanga umuriran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Hakikatawan nila na paman na untung amala agyang kutua paman na kisampay utaw, kisampay agyang kutua umurutaw sa agyang kaya bulan na Ramadan. Katawan nila na agyang kutua kalay ikipantag Laylatul Qadr agyang kutua balas ang mapapadalam ko bulan na Ramadan. Oriyan niya paman nanam ulam paman na di silang paman di mamanganin si iku wallahu subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minhum paman na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu amiya pagamaliran si iku bulan na Ramadan. Yang kaya mga tao na saragun. Agi namulan na saragun ito na paman na ayad na guguro o kanira na panginiran si iku Allah nagyang kutua paman na kaswatairan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Makaranisiran si iku Allah. Ay man na dead na pada paman na pagipurtan tiyaniran inunta agyang kutua paman na kasusuatu Allah. Ayad na paman na pagipurtan tiyaniran agyang kutua paman na karila ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa kana ba'du salaf na aya na paman na padikiran adu ko na padikiran mga salafus salih yazharu alaihimul huzna yawma Eidil Fitr. Apkatong ko mga salafus salih aira yawma agyang kutua Eidil Fitr na badin dikira taginawanian. Paman na giyan ko tuwa magagada makaw na mararat taginawanian. Payukalu lahu na pitiro mga tao sa giyan ko tuwa paman na sakatawa salaf. Innahu yawmu farhin wa surur. Hayat tigiran na pagariyamin nagyan man nagawi Eidil Fitr nagawi ya paman na di isunur. Gawi ya man na niyan nakapipi aginawa. Payakul na ay inisembagi ang kiran. Sadaqtum. Kuwaya tigiyan. Ayam mana nagawi ay adi sunur. Walakinni abdun amarani maulaya an a'mala lahu amalan. Uga ida tigyan na sakan na uripan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ni sugu iya rakan nagyang kutua kang galabak sa mga galabak ko bulan na Ramadan. Fala adri aya kabaluhu minni amla. Uga ida tigyan na aya problema na diya kan nakatawan. Inuteriman wallah gyang kutua paman na miyang galabak akan anta ka diteriman wallah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni pag-importante ang tanong mga pagari. Malabud sukang galabak. Aya maragin nagyang kaya katrima wallahu subhanahu wa ta'ala si ikaw galabak at tanong. Kagiad na mga syarat yan. Paganayron na ino mga day, miya ka pag-ikhlas tanong si ikaw Allah. Aya kayang galabak at tanong na para si ikaw Allah. Ikaduwa na ino mga day, kaya pananggilan tanong nagyang kaya mga haram. Kaya miyabalitan wa mga tao masanggila gitu kakatarima wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikum mga amal tan. Ay margin nagyang kaya katarima wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya paman amal tan. Na mga pagariya adam pa na malalaman sa giyang kaya Ramadan na paman na panganintan sa iku Allah. Allahumma ja'alna yang uta paman na panganintan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'un alim. Ya Allah, paman na tarima ang kaagiyang kutua paman na mga galba kami.
pengenin tanu agian kutua Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa tilawatana wa ruku'ana wa sujudana. Pamanna pengenin kasih iku Allah agian kutua miya pagamala kasagi yang kaya bulan Ramadan na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Agina ni margnum. Nabo pamanna madagala mga tawa psuna. Importante miya ka panamboyang. Importante pamanyan na miya ka pamuasa. Uga inna din yan na pag-importante yan na inuterima wallahu subhanahu wa ta'ala agian kutua galibok yan. Lagi dia na ra'a Huwaybun qawman yadhakuna fi yawm Eid. So Huwayb namili niya nagyang kutua mga tawa matitimu paman na di siran di kela siran di kisisinga siran sa giyang kutua gaw iya Eid. Faqala in kana haula tuqabbila minhum siyamuhum fama hadha fi'lu syakirin. Tigu Huwayb agi ko takire niya si mga tawa paman na pumaninga siran si iku Eid. Atiya na upama kugiyang kaya mga tao, na tiyarima wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua kaya pamuasairan na kanabagina ni paman nagalabak o mga tawa penalamat si iku Allah. Paman nagyang kutua kanabagina na tigyan ni waawarahan galabak o mga tawa malai panalamat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana lam yutaqabbal minhu fama hadha fa'alul khaifin. Na upama ka tigu Huwayb o kugiyang ka na ng mga tao na da tarima wallah giyang kutua kaya pamuasairan na kana ba panagina ni galabak agiyang kutua mga khaifin mga tawa malaikalak malaikawan si iku Allah subhanahu wa ta'ala awabad na yaman na di tarima wallah giyang kutua mga galabukira. Subman Hasan na ayakat teruyan. Hasan na ayakat teruyan at tiga na inna Allah ja'ala Ramadana midmaran li khalki. Mata anas wallahu subhanahu wa ta'ala na biyaluin yan si iku mga kaadan yan nagyang kaya Ramadan na kalama-lama. Paman nagyang kutua paman na kalama-lama yastabikuna fihi bita'ati ila mardatihi na sumanga tao na diisiran di kuya-kuya sa giyang kutua kapugunutiran si iku mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala kaaniran na makwa giyang kutua ikasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala. Fasabaka qaumun fafazu na adna mga tawa miya na benar adna mga tawa miya naguntaman na ayaman na niyan na fafazu na miya guntung siran miya kwairan nagyang kutua paman na balas sa mala wa takhallafa akharuna fakhabu na adem na mga tawa da pangungunutan madagala mga tawa da pangungunutan kilay tanu siran sa giyang kaya bulan na Ramadan adad na galabak dad na ayaman na niyan na dikaslasla ko bulan na Ramadan dad no pama bayran miyang galabak mga tawa ay mananin na panginintano si ikwallah apaman na turoon siran wallah na liwanagan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pusuiran. Wa takhallafa akharuna fakhabu na mga tawa paman na daira na paratya sa mga suguan wallah dan galabak fakhabu na miyalapi sutu at tigu mga ulama. Fal'ajabu min al-la'ibi ad-dahiki fil yawmi alladhi yafuzu fihi al-muhsinun ayapya kamaman sa atigu mga ulama nagyang kutua mga tawa di isiran di kela sagyang kutua gaw iya pamanian na gyang kutua miya kataba nagyang kutua mga tawa mipipia mga tawa mimbilang ataw paman na biyalasan su mga tawa mipipia wa yuksiru fihi almubtilun nagwayaman aniyan na miya lapis agyang kutua mga tao apaman na daa panamar udi nagyang kutua daa gagalabak sa iko bulan na Ramadan. Napiya ka mamasati ko mga ulam, agyan ko ito ang mga tawa, paman na ba doon na singa? Kagyan ko ito agawi paman na, agyan ko ito, miyakataban, agyan ko ito ang mga tawa, bilasan, agyan ko ito ang mga tawa, paman na mipipia, nagupaman na, agyan ko ito, miyalapis, agyan ko ito ang mga tawa, da sila din nagalabag sa ikubula na Ramadan. So Ali radhiyallahu an adna kataruya na si tano pagpusag yang kaya paman na di tano di kapagusay at igan annahu kana yunadi fi akhir laylatin min Ramadan mata na tigu Ali radhiyallahu an adna penanawag sa giyang kutua mulimpo sa nakagagawi si bulan na Ramadan ya layta shi'ri man hadha al-maqbulu fanuhanni anda tigil sumanga tao apaman yan na terima wallah sumanga amalilan kapaman yan na sumanga namisiran wa min hadzal mahrumi fanu'azzi na ando sumanga tawa da tarima wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga amaliran kapaman yan na tu'ziyan siran
ay ayyuhal maqbulu hani'an lak. Hayat tigyan na paman na tawa tiyari masu amal yan sa ikubula na Ramadan. Na yaman na niyan na paman na giyan ko tuwa paman na hanian. Paman na giyan ko tuwa sa mga mapya. Uway ayyuhal maradudu jabarallahu musibak. Giyan ko tuwa man ang mga tawa da tarim awallahu subhanahu wa ta'ala. Agyang ko tuwa amaliran sa ikubula na Ramadan. Na nabulungan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa paman na minis sugat akiran at yubo wallahu subhanahu wa ta'ala nagina ng mga pagarya kaya manay niya agyang kaya pag-usayatan usaya na duwas sa mga tao sa agyang kaya bulan na Ramadan ad na mga tao at yari ma wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa amaliran apang nintanong si iko wallah santa no mapad na adam paman na mga tao paman na dad na bat yari ma wallah sa agyang ko tuwa galabakiran piru masaya niran pega maliran si sagyang kaya bulan na Ramadan na panganin tanong si iku Allah di tanong sa mapatsagyang kana na mga tao amardudul amal oy paman na diteriman su amaliran nagi mga pagariya aya di tanong sa di ka pagusaya paman na piagusay tanong agyang kuto pana maro mga salafus salih kay puguyat tanong si iku mga ginawa tanong kadam pa na malalamon sagyang kaya bulan na Ramadan na panganin tanong si iku Allah asi tanong mapansagyang kuto ang mga tao at terimaan yan suamal yan sagyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya, siya tanong buto man na salamtan wag yan kaya mga pagaritan wa si Mitch Sumandar o ay salam rakano sa napagariko si Nursida Suaib yan kaya karumak wa si Maryam Kanzi Hanif si Nurjanna Manda salam rakanusan Siti Hania Sarip si Abdul Malik Maba Ummu Zayan Dumrang marhum Salik Radia salam rakanusan agog yang kaya si Zairin away yang kaya pagaritan wa si Jalil Makari awal salam rakanusan sa Palawan si tanubuto man nami yung masuras paman na waktu asar na sedam kuskanu mga bangsami mga pagremi pagnitan si iku Allah tarimaan yan su amal tanu sa yang kaya bulan na Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.